Trending karon sa social media na ang isa ka sugar daddy di umano nga nakabuhat og krimen gumikan sa silos. Atong sayron ang tibok nga balita ato ang mismong bisitahon sa mismong kulungan ng sugar daddy. Sir, mayong buntag, ikaw ba tong nakahimo og krimen atong miaging gabi eh? Oh, ako lagi to, sir. Ngano man unsa man tong hitabo ah? Dili mo, sir, wala na ako kasabot sa gibate ato. Ano man unsa man imong gibati ato di ay? Kay dito silang kwarto ni sulod ko. Nya na may mga dalang actor god. Wala ako kasabot ba og kuan nya sulod ko silang kwarto. Kuha na ko tong kutsilyo dito nga gamay. Mao to mag saka akong kabuhi. Nganong imuha man gitong gibot wala gid imo hunahuna nga mao na imong dangatan karon? Sir, kay dako kong pagmahay lagi kay nabuhat na ko tong krimen. Unya karon kay pamilyado ba ka, sir? Na ako'y tulo ka anak o kuan napabukoy kabit dito wala po ko nagsaba nila kuan duha akong asawa. Ah, grabe ka pa palakiruha po din nimo, sir. No, unya unsa man nimo pagawas anak karon nga naa naman ka diya sa kulungan luoy kay imo mga bata. Lagi ito. Pwede mo kumugawas dali, sir? Unsa man nimo pagawas ana nga wala pa man na mahuman mong kaso? Nga naman dag mo blakang kuaning kuan di ay. Pwede ba din ha? Pwede na. Awatan. Oh, nagagawas ako, sir. Bato na ko. Dapat ko'y adtoon dito.